Samtang sa pikas bahin, mga national agency din sa syudad. Imong petisyon aron himuon nga 24 hours ang ilahang operation. Atong siron kompletong detalye sa mga balita. Alan Mahal sa Super Radio. Yes, Super Alan, pasok! Hinayon ngayon ang plano nga himong 24 hours operation sa Cebu City Hall aron ang kadtong mga motransak sa naisgutan nga mga buhatan nga nagtrabaho sa gabi makahimo sila pagtransak sa ilang business sa gabi diha mismo sa may Cebu City Government. Giya pasabot sa mga bagong napili ang mga opisyal sa kayamanan sa Dagbaya sa Sugbo nga kuno galing mamumong successful ang naisgutan nga konsepto. Mo file sila og petisyon nga mismo sa national government nga sundugon ang ipatuman nga kausaban sa Cebu City Government nga 24 hours operation ang gitawag nga 24 oras nga paghatag og serbisyo nga mismo sa katawhan. Ilang ipetisyon ang national government sama mismo sa SSS, LTO, LTFRB uban pa nga maghatag og serbisyo nga mismo sa katawhan nga maadto na limit gumikan adlaw ra nga mohimo og transaksyon din himo na usab kini nga 24 hours bisa gabi adto ra gihapon yung opisina. Ako sa Aram Heights sa Jamie Super Radio ni Wade Amores dapat to. Morning na Cebu!